So karon na atong challenge mao na sa siya ang acrobatic balancing challenge. Acrobatic na ma'am. Oh, nya lahi na ni siya magdana og tubig inyong kauban. Ha? So ang magduwa ani. Oh. So ang magduwa ani si Alimukoy ra og si Tatay Pisot dayon ang kauban ninyo assistant. Oh, mo itay gyabo sa tubig. Ha? Oh, sige. Ang premyo ani sa dili jud mayabo ang tubig. Premyohan ako og 50,000 pesos. Atem ma'am. Ha? Like atem. 5 attempts. Kuya na. Ga. Okay, go. You have 50,000 na ni pre. Inig makatimbang inyong kauban, itunol ang planggana. Diyan ba tayo tubig? Para makadungsot. Sura ni habog na mamay. Op, pre, nimbang pre, nimbang. Okay, di ba ka mo? Yan ako, wapa mo. Wapa ka tanos. Sura ni habog ay. Sura imo man ning gisolisod ang lugmayo ma'am. Oh, challenge. Challenge gani. Challenge. Bakit daw kung mauron? 50,000 naman yun. Pre, kayo nga pre. Buwan lang kumao. Ibat mo lawas. Ano? Padali. Na. Ping. Pwede. Naka na eh. Lagit. Tukanay mo. Manok. Ya. Gigi. Basta batangin ko sa kabo. Kabo. One, Sige ma'am. 2, 3, 4, 5. Punay ko sa kabo. Siguro na pre. 1, 2, Grabe, minimba pa ito rin. 3, 4, 5. Punay ko sa kabo. Sige pre. Mukata na. Nimbang pre, nimbang. 1, 2, Hilaning mao. 3, Kapit ang puno. 4, 5. Punay ko sa kabo. Puno ng planggana ma'am. 1, Sa kabo lang ha. 2, Sige pre. 3, 4, 5. Good. Puno na yun. Yes! 1, Kapalan sa ng bayot. 2, 3, 4, 5. Ano ma'am? Okay. Ah! Next. Saan? Tim, Alimukoy. Nya mo balik di ma'am. Ug makuha na ko ni lupyo na po na mo. Oh. Lupyo na po doon. Ani mi sa lupyo magpaina na ni. Oh. Siguro sa master na. Papagay na ko na. Balang sa ganyan po niya. Tama na. Hindi lang ka daw. Sorry sa daw ma'am. Hawad mo kayo ko. Nalang mo nang kuang yun basta butang na planggana dia. Sama semua ba? Nyata ko menaruh niya. Okay, kabalansi kuput ka ng planggana. Balas sa gid o sa gid. Wan hat pangayo. Gihatag planggana. Nagbet.
Dupa-dupa siya sa kamot. 1, 2, Buko sa jura. 3, Okay. 4, 5, Yay. Ay, ganda pa bet. 1, 2, Ari di may mag-outlook do ari. 3, 4, Ligid nagmayo. 5, Tara, nakuha jura. Ibong gid gyud. 1, 2, 3, 4, 5, Ugong gid ha. Ayun kay. No. 1, 2, Ugong gyud. 3, 4, 5. Wala puno na. Last. Oh, puno na. 1, Ugong gyud. 2, 3, 4, 5. Ayun. Okay, buta balik. Sus. Sa jura. Sunyo. Tunagan bro, ilahan na usik pre ito ah. Oh. Ini nakapait mo. Nakapait mo. Ya. Disod man ang pagkuhan ng bubo o tubig. Ito mas babaw. Doon na naman pa. Ano ang final ma'am no? Oh. Kasi sinabi, bubo na yun. Hindi ka mo tutubig. Hindi ka mo tutubig. Hindi ka mo tutubig kayo. Hindi ka mo. Kung may mga teknik. Dali. May mga teknik. Hindi ka mo. Simple. 1, Sige, taas mo. 2, Ito ba? 3, 4, 5. Ano suko pre? Para makabalan siga. 1, 2, 3, 4, 5. Ilan nakabubo? Tulo. Tulo na. Paano sila? 1, 2, Ayaw kilo. Namaster no. 3, 4, 5. Suko. Puno na. 1, Saan lang kabo? 2, 3, 4, 5. Ano di mo? Puno na tayo. Kabo lang. 1, Ihap na. 2, 3, 4, 5. Lagi ang sako. Next. Yes. Team Alimokoy. Allah. Orang na nilan. Okay na. Una ang akuan. Masakyan na ganyan, masakyan na ganyan, bising. Ora boy. Hindi na makatimbang. Yeah. Ah. Na. Kuan gid na. Limbar ba nakakabutanan? Taas mo gapo. Patong bayot. Ana lang hindi kuan sa kay. Unya sulod ko mo patong. 1, 2, 3, 4, Hindi ko upo kamay god. 5. Upo kamay. Baabot man ako niyo. Lang sige
1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Duha ka bukwang, duha ka bu. 1, 2, 3, 4, 5. Daog, Tatay Piso! 100K.